So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Og daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa kuang mga viewers ug sa kuang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo mga par ug ilabi na gyud sa kuang mga bashers. Daghan kayong salamat ninyo ug mayong adlaw kanatong tanan. So mga par, sa dili pa ta magpadayon sa tuwang video reaction mga par, palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa itong may upload ng mga video reaction. So karon mga par, si Cebu Governor Pambari 4 mitingog na sa iyahang nadawat nga mga pagsaway gikan sa mga iyahang dumadapig niya sa una ug sa mga dumadapig sa pikas mga par. Nitingog na si Pambari 4 kay matud pa nga si Pambari 4 daw nibalimbing ko no o ni traidor kuno ni Duterte. Muna'y bantayanan kaayo nato mga par sa katong mga dumadapig ni Pambari 4. Muna'y bantayanan ninyo kaayo kay naay mga trolls karon nga gipang bayran. Kay kanang mga trolls mga par, mga fake account na sila nga gibayran na sila nga suhula na sila para atakon ang mga politiko. Nya karon ang kaning post, ang kaning nagdaot ni Pambari 4 mga par, mga trolls na sila. Nya naasay uban nga to nga mang-comment sad nya nakalock profile mo na sila yung mga trolls mga par, mo na sila yung mga gipangbayran na sila. Mo na manikamot mo sana sila mayo mga par, mag porsigim sana sila mayog attack sa mga politiko. Kay siyempre gibayran man na sila mo nang mo ni bantayanan kaayo sa mga dumadapig ni Pambari 4. Ayaw mo tuo kaayo sa mga fake news nga gipang post nga kunuhay si Pambari 4 ni balimbing kay atol sa birthday ni Duterte mga par. Nag-greet pa man gani si Pambari 4 og happy birthday ni Duterte. Unya gihibaw sa gyud ni Pambari 4 mga par about sa impeachment ni Sara Duterte nga dili gyud siya gusto sa impeachment. Mo na padayag ngadto ni Pambari 4 ngadto sa usa ka radio station ngadto sa Mandawi. Mo na nga kanang mga dumadapig ni Pam nga medyo nakasaway ni Pam kay nakabasa sa mga post ayaw mo tuo dayon ni ana mga par kay usa na kapag pangdaot lang sa ato ang gobernadora. So dili man sana to mablame mga par katong mga dumadapig ni Bari 4 nga nisaway niya. Dili sana to mablame kay ngano maayo masagud kayo mo post ang katong mga trolls nga gipang viral mga par. Ang katong mga trolls nga ni comment ngadto maayo sad kayo nga maka-comment sad. Pero sa tinud-an na mga par, katong nag-post o katong mga nag-comment, kailar na sila, kauban na sila. Mo na nga aware gyud katong mga dumadapig ni Pam nga nisaway. Kanigong kontra sa politika mga par. Mga nang mao ganay technique nila, mga hire na sila mga trolls, unya naka-lock profile. Kay dili mo na sila tinuod mga par. Nang mga impostor maguna sila, dili na sila tinuod nga mga ng tao gyud, fake account na sila na medyo na ikakuan na nila na ay ga operate ana pero fake account, dili siya ng permanent nga account mga par kay siyempre gibayran ra man sila. Mo na nga manikamot yun na sila maayog attack sa mga politiko nga katong gusto nilang igon nga ang katong mga dumadapig nila makuan gyud ma-brainwash ba. Mao na nga dapat aware gyud ta. Ilabi na gyud katong mga dumadapig ni Pambari 4 nga dili gyud ta dayon motuo sa mga post. Kay kanang nag-post ana mga par mga binayra na sila para daoton si Gobernador Bari 4. Mao nang gumikan sa mga post anang mga trolls ya, kanang mga binayran nga mga fake account. Ang mga tao na hinuon mo'y nag-away katong madapig
ni Baricuatro ug mga dumadapig ni Garcia mao na hinuoy nag-away-away ron sa gumikan sa mga post nga gidaot si Pam Baricuatro. Munang ako mapar wa gyud ko motuo dayon. Di gyud ko motuo nga si Pam Baricuatro ni balimbing. Kay si Kaybaw tama par nga kana si Pam Baricuatro dako gyud na siya utang kabubuton sa mga Duterte. Mo na nga pagkakita nako sa iyahang post sa katong gi-interview sa usa ka radio station, nag-greet pa gani siya ni Duterte og ng happy birthday. Unya nag-ingon pa man kani siya nga dili siya ganahan sa impeachment, di siya gusto nga ipa-impeach si Sara. Mo nang nakaingon ko mga par nga si Pam Baricuatro wala mo balimbing. Kay bawo ta nga si Baricuatro ligdong na nga pagkataw ug dili na pareha sa uban diha nga mga politiko nga nang asa tong malita-malitang kwarta adto sad bisan pagka nang sobra na kakurap ang administrasyon karon. Mo nang akong giingon diri nga sa katong mga subscribers nako diha nga dumadapig ni Pam Baricuatro ayaw mo tuo dayon sa mga post nga mga fake news kay kana usara na kapag pangdaot ni Baricuatro. So daghan kayong salamat ug dinhi na natakutob og maayong buntag kanatong tanan.